Oh. Kita ka ni Mumbo? Ako kang barangon. Ayaw na! Ayaw! Sigpo ko na! Ayaw na ko na yun! Ay, para ko, ito feeling mo. Mau mo na sa magmagka. Okay. Kada ba, pag matngon mo kahadlok na ako? Brad, tagaan ka na ako sa kalibo, Brad. Sinara kong aksyon. Uy, may binaon sa mana. Sa'yo na kayo, Brad. Ana ra, oh. Ana. Dayon mo ra. Sige. Kanay? Sige, Ibin, pagyod. Kanay? Saan ni Brad? Hoy! Hoy! Ako silpa, hoy! Hoy, tumangin ko! Ibalik ka pa! Ibalik ka! Ako si matay ko tama ka! Pre, ay, magagol mo ka, pre. Problema lagi ko na kong nawong. Yun sa kagupaganak sa kong mama. Ngano kang ninanay kong nawong? Basig sa lubot ka gawas. Si pagtunin mo na ka, utot. Dili, bitok. Lord, atong bata ko gitagaan ko nimog iro, pero imo ang gikuha ra po dayon. Akong lola nga palangga kay nako, imo ra po dayon gikuha. Karon kani akong uyab, siya man ni ani kabulan. Kanus man ay gahulat biya ko. Basta ka? Ha? O sa abi na ko natulog ka. Imo kong patyan? Abi na ko natulog ka. Di na ko maganahan matulog, kay urumon niya ko. Sige. Pre! Sige. Dali sa bago. Sige na. Ikaw na! Ayaw na. Sakto na. Ay, di, sakto na. Ay na, ato pa. Palayo na, ayaw na. Okay na. Una kag baka kabutod lamang ka. Pen, ang barangay Bisip doon. ako, Kap. Ha? Bisip ako. Nanghatag ang Bisip barangay. palagi ko, Kap. Ano ko gibuhat? Kadyo trapan. Ay, bisip palagi ko. Ano. Dok, Ay, Kap. ang barangay manghatag og ayuda. Oh, raw 2,000 ayuda. Uy, salamat kay Kap. Oy, problema. Kap, di na ko busy, Kap. Busy ko. Kap, wala ko gibuhat. Busy ko. Lagi, Kap, wala na ko gibuhat. Ato, di na ko busy. Busy lagi ko. Tilaway gani ako amoy. Dami. Sa, Anis biyang. patilaw ako ni mo daw. Okay. Sige. Bibi, mo ka. Mabaya dyan po. Pagkaw na, Bibi, may mga labot. Kani gwapo pution. Kani lagom pero gwapo tas gilong taas, tall, dark and handsome. Kani healthy. Hatag na. Bali na nakod mo. Sugda po kayo mo muare, di mangayo kayo. Kamu ra bagyo ka ng pangayuan, dili ra ba manghatag ko may napawa? Ayo. Suka ayaw dol makita gid pagkaon. Kamu gani oy kayuan, kamu naa di mo magan ungat. Tulis na eh. Ambi na mo cellphone. Ambi na mo cellphone. Ambi na imong cellphone. Ambi imong bag. Silyo. Uli. Asa ba kay ani oh? Ato.